Bangon-bangon na mga kapuso dungan sa paghigop sa lamian kaayo nga kape. Kinsa man mga coffee lovers diha karong buntaga mga kapuso atong mahinabi kining nagpasiugda sa bag-ong konsepto sa coffee business dinhi sa Subo Mobile Coffee Shop mga kapuso. Ang ilang dalit makauban nato siya karon sa programa si Paul Anzano. Good morning, Paul. Ay, Sir Nico, may buntag. Thank you so much sa pag-uban ka namo karong buntaga Coffee Mobile. Ngano nahunahunaan man ninyo ning mobile nga coffee store, Paul? Actually, sir, ever since hilig maglibgay ko og kan mga moving vehicles, so nagdako gyud ko nga magtuwag skateboard, at the same time hilig sa kong motor. So with that, last 2014, nag-start akong journey as a barista sa usa ka dako nga kumpanya. Then, yeah, with my experience, nahimo siya passion. Then with that, kay ato pag-start sa quarantine, so na-close man sa damong gitrabahoan. So I've decided nga mag-himog own little coffee shop. Ang ideya nga mahimo siyang mobile, Sir Paul, over the kaning pwesto gyud sa usa ka coffee shop. Ngano nahunaan man nimo ni? For me, it's really dynamic. So kana siya nga concept which is dynamic, mao'y maka-provide of excitement sa mga customers. For us also nga nag-offer sa coffee mobile. Unsa initial feedback sa inyong mga clients, mga customers, sir, sa kaingon ani nga konsepto o sa inyong mga produkto? Well, sir, sa concept, actually, daghan yung interested regarding sa kanang concept yun diya, di ba, moving coffee shop. So, actually, daghan na magigada. Similar sa tempura or kanang mga pet-pet. Pero ang amuanan yun, we're offering coffee. So, knowing Cebuano nga market is open na for coffee, murag maogi among gikuan, sir, nga makuha or makapture itong mga non-coffee drinkers nga pwede isad mo try sa coffee katong tinuod nga coffee, which is i-brew gud siya freshly kay diri magod sa Philippines daatay daghan nga beans nga that are not wala pa nailhan, sir ba. So one of our mission is to educate mga drinkers or katong mga new coffee drinkers about our local coffees kay with that makahelp sa tag sustain sa mga livelihood sa mga Filipino farmers. Kay karon man good, sir, for me ang mga local farms diri sa Philippines dili pa kay siya nga known. Yeah, knowing ang flavor of the coffees nga gi-offer diri sa Philippines lami. So actually for me makakompete gid siya in a global scale nga market. Asa man gina-source out ni inyong mga produkto sa inyong mga beans? Coffees from Davao, sir, came from Mount Apo. Bisan gali diri sa Cebu, sir, di ba doon na mga areas gyud, sir, nga nagtanom na gyud og coffee? Yes, sir. Actually, mga pila to ka months ako before the lockdown, kay me and my friends, kay hilig man may motor. So, kami tanan, group of baristas, we went to Tuburan Coffee Farm. So, dito, bukid sa Tuburan, taas yun kayo siya, sir. So, we na-experience yun na mo in first hand, yun sa yun nila pag-cultivate, pag-grow ang coffee. Sayang lang ba nga wala pag yun siya na-promote bitaw maayo. So, katusad, mao sa to inspiration nako nga hopefully soon mabuhat yun na mo ang tanan nga makasupport sa katong mga nga klase nga farm. Finally, Sir Paul, ngano unsa may naa sa coffee nganong maka-jump start man ni sa atong adlaw kung mga piguta? Naa siya caffeine, sir. So, ang caffeine man gud daghan siya benefit. So, first, it's good for your metabolism. So, it helps you digest your food. And they say, maka-help siya o padaot. Maybe. Then, second is, it makes your brain more active because the caffeine, maka-create yun siya or for me, makahimo yun siya o like an elixir or life elixir na maka-create ng mga ideas. Og nakatabang pa sa mga local farmers. Daghan kayong salamat sa oras kag gihatag nimo kanamo karong buntaga si Paul Anzano. Thank you, Paul. Thank you, Nico.